Blessed a hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul. Pari ni siya. Sangay ni sila ni atong patron, pero una ni siya awahin na ni siyang natao mga 1581. Yan namatay pod ni siya mga 1660 man siguro to. So murag mga 79 years old ni siya nga namatay. Ang iyang legacy daghan kaayo. Usa na ni ana mao ang pag-umol og mga parionon. Muna kanang atong Seminaryo Mayor de San Carlos, mga Vincentian priest ang nagkuan nag-umol niya. Ang ato sang counterpart mao ang Daughters of Charity, kanang nagda sa daan ng atong asilo dila Milagrosa, asilo. So mao ni ang ilang mga legacy nga nahatag tungod sa kabalaan sa ilang kinabuhi, ilabi na gyud ang paghigugma sa Ginoo ug ang paghigugma ug pag-alagad sa mga kabus. Uban kaniya atong pangayoon sa Ginoo nga maluwas ta niining ato nang giantos nga pandemic, labi na gyud dinis atong nasod. Ug ang ato sang mga benefactors and donors nga manggihatagon kaayo sa atong pagtabang sa atong panginahanglan, nga unta tagaan sad sila sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, alang sa kaluwasan sa mga kabus ug alang sa katukuran ug kapunungan sa mga pari, gibuhong nimo sa bertud sa pagkaapostol si San Vicente nga pari. Dinasig sa samang bertud, higugmaon unta namo kadtong iyang gihigugma ug buhaton unta kadtong iyang gitudlo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Unya giingnan ako sa Ginoo nga labing gamhanan, buot kong tabangan ang Jerusalem tungod sa akong gugma kaniya. Tungod niini napungot ako sa iyang mga kaaway. Mubalik ako sa Jerusalem nga balaan kong syudad ug mupuyo ako didto. Unya ang Jerusalem pagatawgon nga syudad nga masinugtanon ug ang bukid sa Ginoo nga labing gamhanan
pagatawgon ug balaan nga bukid. Ang mga tigulang manlingkod na pag-usab sa kadalanan sa Jerusalem ug tungod sa katigulang nila magsungkod na sila. Magkatap usab sa kadalanan ang mga kabataan nga magdula. Kung makapahibulong kini sa katawhan nga nahibilin niining mga adlaw, dili kini makapahibulong kanako. Luwason ko gayud ang akong katawhan gikan sa mga nasod sa sidlakan ug sa mga nasod sa kasadpan ug dadon ko sila balik sa Jerusalem ug papuyon didto. Sila maako ng katawhan ug ako mailang Dios ug maghari ako kanila nga matinud-anon ug makiangayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tanan niyang himaya. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tanan niyang himaya. Ang mga nasud magtahod sa imong ngalan, O Ginoo, ug ang tanang mga hari sa yuta magtahod sa imong himaya. Sa pagkatukod na pag-usab sa Ginoo sa Sion, ug pagpakita diha sa iyang himaya. Sa pagtagad niya sa pagampo sa biniyaan, ug sa wala pagtamay sa ilang pagampo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tanan niyang himaya. Isulat kini alang sa kaliwat nga umaabot, ug ang iyang umaabot nga mga binuhat padayga sa Ginoo. Ang Ginoo mitnanaw gikan sa iyang balaang bukid. Gikan sa langit ginanaw niya ang yuta, aron pagpamati sa agulo sa mga binilanggo, aron pagluwas kanila nga gihukman alang sa kamatayon. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tanan niyang himaya. Ang mga anak sa imong mga sulugoon mo lungtad, ug ang ilang kaliwat magpadayon diha sa imong atubangan. Aron ang ngalan sa Ginoo isangyaw sa Sion, ug ang iyang kadayganan diha sa Jerusalem. Diha nga ang katawhan magapundok, ug ang gingharian aron pag-alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magtukod pag-usab sa Sion, ug mupakita diha sa tanan niyang himaya. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya og bata, gipatindog niya sa iyang kiliran ug miingon kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan mudawat kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang usas mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa akong pagkapari nga wa gid nako dahuma kinig yung pag tawagan ni sa social media ni viral, ang pag-viral sa akong mga humilis nga karon daghan na kaayo mong gasigi og paminaw kada adlaw. Wa gid na nako tuyua, wa man sad ko kauyon usahay gani sa akong humili, pero mauyunan man sa kadaghanan gani tungod ani daghan kaayo ang nagpasalamat unya ang ilang gibuhat nga mingpalit sa atong mga slots dinhi. Kasagaran gis mipalit aning atong mga slots sa atong mga projects dinhi, hasta sad sa kapilinha karon pulos-pulos gyud niingon nga pasalamat ni nako Father sa imong mga humilis nga gigamit kas Ginoo nga maayong instrumento aron ko malamdagan, aron ko mausab, aron ko ma-inspired. Napagani uban moingon aron maandam ko Pader nga makadawat nako sa akong umaabot nga kamatayon, kay stage 4 cancer nako. Sa una hadlok ay ko mamatay, karong sigog paminaw sa imong wali Pader, gasigi na kong paabot, excited na kong mamatay. Talagsaon ba yan ano? Nya daghan ang nitawag sa nako Pader, nahibaw baka nga ang imong mga humilis na ay mga vloggers nga ning kuha sa imong mga humili o sa imong misa nya murag nakakwarta na gini sila maayo nimo Pader, kay daghan kaing viewers sa ila sang mga channel. Imo ba nang gibadlong kay nananghid ba na sila nimo? Inaana ba? Niingon dayon ko, kanindot unta ang tanang tao makakwarta ani akong humili. Di ko mag-uulan na ako sad nakakwarta sa ko. Adili ako kita ba isi parokya. No. Sunan ga ani tungod ani gikan atong mga June 2020 hangtod karon pila na kabuok, pila na amount sa kwarta nga nisud nato para sa atong mga projects. Sa kuan pa lang dinhi plus ato murag mga 45 million na ang nisod. Nya ang sa dito sa kapilinha mga 20 million sad. Pila naman na? 60. Di man mo kamo mo kwenta. 60. Dol-dol na 70 million just 1 year kapin. Ana. Nya mag-goal pa ko og naay mo share didto nya makakwarta pud sila, tagaan pud sila sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kay giapil-apil man sa nila sa TikTok sad ana. Ug mao nay punto ni Kristo. Niingon si Juan diri, Lord, tu ako'y nakit-an ditong gasangyaw nga dili nato sakop
gigamit ra bas ang imongan, nya daghan ra bas ang nangaayo nga mga masakiton, manghingilin pagyugyawa sa imongan. Ingon dahil si Jesus, ayaw didi. Kay ang mugamit sa akungan, dapi gina nato. Ang magpapahawa og yawa, kauban na nato, bahala, dili ta kuyog-kuyog niya, basta nagpapahawa og yawa. Ang gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga akong tukuron pag-usab ang Jerusalem ug lig-unon ko siya pag-ayo ug ninduton ko siya. Mao na ni ang bag-ong paagis Ginoos pagtukod. Kay sa una god inigtukod sa Ginoo nila, murag magpundok din sila, kuralon dayon ang ilang syudad ug makig-away din sila sa laing gingharian ug buntogo nila ang laing gingharian. Nya kung ang Ginoo sad masuko na nila ang laing gingharian, mugunob sa gingharian sa Israel, nya bihago na pud sila. Ana man na sa una. Karon ang Ginoo, ang bag-ong Jerusalem mauna ang simbahan. Ang bag-ong katawhan sa Dios mauna ang nagsunod sa sugo sa Ginoo. Bahala nagkatoliko ka or protestante ka, Islam ka, NPA ka, mga Muslim extremist, ISIS ka, or wa ka motuog Ginoo, pero nagbuhat ka sa mga buhat sa Ginoo, kana iya kang kauban. Kamurong nanimba din nagbuhat mos buhat sa Ginoo. Tutok mo muna ko. Parehas gibuhat ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul. Kung sa mayang gibuhat, ang iyang kay bright man ni kay siya, ang iyang ka-bright gigamit niya aron pagpatinaw sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo ba nga motinaw, gigamit niyang iyang ka-bright aron kuan gyud ba kana ipatinaw ang atong pagtuo. Ang karon ang mga bright karon gigamit man pagminaro, pagpangurakot, pagpangilad. Di ba? Kamo wa niyo gamita sa pagpangurakot, sa pagpangwarta ang inyong ka-bright. Di abitatoy di na ko mo gamit og example nga naa ninyo. Kanina lang niya sa amo. Naipari ba na kailan po kuan niya pero murag ning retire na ni silang niya nakadungog lang ko sa istorya nga graduate siya og UST. Sikat ba kay na mo graduate kag UST or Loyola, niya doctorate pagid siya dito sa Roma. Sus gibutang man og Island Parish. Reklamo siya sa obispo, Bishop, sa akong qualification imo kong ibutang ani, gikan ko sa Roma with doctorate, ibutang ko nimo ani. Si Cardinal Vidal pa to, ang kuan kuno, reklamo gid siya kay unsa may kolekta dito, di man ni compensating sa akong qualification. Katawar ako no si Cardinal ba, yung Dayas Cardinal, my dear, kay kuan man kay tos Cardinal kanang nindot so kay musulti ba, my dear, tagaila sa higayon nga mo serve ka diha 1 year lang, 1 year. After 1 year balik ako kay ako kang ibalhin kung gusto jud kang magpabalhin, pero puy isag 1 year sus dito na serve na siya dito, na challenge ang iyang ka-bright ug ang iyang doctorate iyang gigamit dito atong maong Island Parish. 40 na yung ninduta hinoon sa iya ditong apostolate. Pag after 1 year, gipatawag din siyang cardinal, my dear, I will transfer you. Please, your eminence, ay kung i-transfer, please lang taon. Siya na sa inireklamo, nga ayaw kong i-transfer. Sa'y pasabot, nga kung gamito nato ang atong gasa, alang sa simbahan o katawhan, lipayon tas Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Pero gamiton gani nimo ang imong ka-bright ug ang imong mga gasa karon alang sa imong kaugalingon, di jud ka matagbaw, maguba na hinuon ka.
O kinsa maning mga tao nga makagamit gyud sa gasas Ginoo to the max. Kinsa man? Kay bao nga malipayon jud kayo na siyang tawhana. Wa gid na siya kaguol. Kinsa man? Ang bata. Ang bata. Tanawa ng bata. Bisa kung sa imong ihatag, pahimoslan gid na. Tagaigas, imnon. Tagaig kandila, iduslit gina niya. To the max, mupakpak pa na igabots kayo nga tos babaw. Ay, dako na kayong kayo. To the max, gid ba? Friendship, ay sos, magduwa gina. Tuguti ang bata, o pundukan ang bata, di ba, di gina mag-away. Magduwa gina, aligri, mag-anam ginagkasaba, mag-anam o kasaba. Kay aligri na kaya na sila. Kita, pundukon, na nag-ana lang na ako ngayon. Wa magamit ang atong mga gasa. Nya kusog sa kita mangural sa atong balay. Ang atong tanom, ato ra gyud, ang atong yuta, ato ra gyud. Mura bag, ako ra gini, ako ra gini. Nya malipayon ka na. Ang bata, share ginatanan, share. Kinsa may mo badlong, nya manghapak din. Ikaw ganun. Ingat ikaw, ay tipon-tipon na. Ang bata tong anak niya, magpanglingi siya mga amiga, balabi na to mga bulingit kay naong. Mo iyang ikaduwa niya ang inahan o ang amahan di gyud paapilon dito kay mga yagi tong mga bataa niya ang iyang anak nga naagyoy ka ng kuan sana hygiene jud kaayo di niya itipon atong mga bulingit. Uy, inigbunlot ang bata muhilak niya magpanglingi pagid ato iyang barkada. Pero kita sos kusog ay mo reject anang mga tao nga way mga balay kanang mga hugaw kayo di kita makighiusa. Mauna nawa sad ang atong kalipay, ang atong katagbawan, labaw tanan ang atong kabalaan. Muna ang Ginoo pagtukod niya sa Jerusalem, nagpadala siya og mga apostoles. Ang mga apostoles gitudluan niya pag kinabuhi nga murag bata, muna diri galalis sa ebanghelyo, kinsa may labaw na to. Ako yun, ana. Giingna din silang Hesus. Ay bata ang musunod aning bataa, ang mudawat aning bataa, maoy labing dako, kay ang mapaubsanon ang labing ubos, maoy labing dako. Nya unsa may atong pagpaubos kita mga dagko na, ang pag-alagad sa atong isig katao, labi na Diyos mga kabos. Tanawa ang nangalagad sa mga kabos. Karon hangtod karon gipasidunggan Saint Vincent de Paul, Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, to mention some lang ba? Saint Francis of Assisi. No, awa mo to. Musikat yun, musikat, mahimog yung inila. Ana, basta mga lagad kas labing ubos. Bitan na magsigi kong ingon ninyo nga hotdon tanig palit ang slot sa kapilinha. Ngano man kay ang kapilinha karong gitukod sa Archdiocese mahog yun siya kabos kay wa manggi kwarta nya ang atong mga donations nga palit anang slot maoy makapahuman niini. Mura bag gasalig lang gid in taon ang atong kaning projeka sa atong hatag. So kanang nanghatag karon basta kinasingkasing nga naghatag 9 or 100% aning nang hatag malipayon. Kamo nang hatag mo nakapalit na mo, tanawang nakapalit malipayon. Ang wa mo palit gaana pugson mitag palit ti kwarta pugson palit siga naos konsensyahon pata di na siya malipayon magyaw-yaw man. Pero kanang mo palit ay salamat pa din nakapalit yun ko karon lang buntag na initawag nako pagtubag nako ikaw ni padre nako ay salamat gitubag na gyud ko nimo purti na gyud akong tawag nimo padre nganon di man ka motubag dayon padre nako usahay god busy gyud kay ko nya inigtawag nimo atol nga nagmisa ko atol nga na ako'y meeting atol nga na ako'y gi-entertain nga bisita adi ginana ko matubag siya pastang guula na ginako pader basig maabtan ko sa pizza 30 maklusan ko mo donate ko pader oy mo palit ko nako ako sa una-una na hilipay-lipay siya aning iyang 1,000
Ako, pila man sa imong paliton, Brad? Siya nga, ay, gamay ra gyud kayo padir, mga 10 slots lang. Ingon din ko, pun igyotay, haron madako-dako. Di wasa ko hunahuna ba. Pero perti niyang lipaya niya, kanin mo siya ba? Padir, salamat yung kayo. Pagka malipayon, tanan yung nang hatag, malipayon kayo. Gahapon, diha sa ni kuan dire, pa-picture, simple kayo nga, pagka babae. Kuan na sa din taon, senior na sad. Niya pag siya, pa-picture ko nimo, mura wag jolly siya nga pagka, kuan ba, gulangon. Kung sige, picture ta. Siya pa din, biya ko higi, kuan niya, palit biya ko. Nako, pilang siya magipalit. Samtang ka picture mo, siya, 100 lang, 100 slots akong palit. Ano? 100 slots. Sige, picture. Picture. Ano? Nindot tayo, naghana dong. Tindog, pinababag. Paano ako, kuya, guni mo, gud. Ato na ko. Lakaw, po siya nga to. Pagsuod na ko, lingi di sina, padir. Nako, ulag ito, lakaw na. Pagka malipayon, kamo ko no, palit ko no mo 1,000 slots karon. Malipayon ba mo? Kuan naman lang ni. Ang ato nang nahalin 21,441 slots. 8 sige pa. 8,059 slots na lang ang nahibilin. Sige. Kamorong naminaw. Palit ko numog tag 1,000 slot. Ang unang 8 nga makapalit og tag 1,000, wa nagyoy kaguol sa kinabuhi. Wa gini sanom. Osmo na ko ha? Lipay lagi kayo. 100 lagi ito palit. Perti lipaya palit ko numog 1,000 slots. Gakinahanglan na tag 8 kabuok mo palit og 1,000 slots. Wa na mo'y kaguol. Bisan ang inyong kasakit, mahimong kalipay. Kay ang mahal nga birhen, ang iyang kasakit, nahimong kalipay. Giingon ko na to siya, Mother of Our Lady of Sorrows. Nga naman, kay gibuntog niya ang kasakit sa iyang Diyos nun nga kalipay. Sino nga na? Manggil mo makonvince. Sige na, manindog na lang ta. Mga igsuon, sa atong pag-alirong karon sa altar sa Dios, uban ni San Vicente de Paul, atong ipadangat ang atong mga pangamuyo diha sa pagpaubos, muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tibok simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, nga malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan nga hatagan kita sa Dios ug kaayo ug kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo Dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaw ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga Dungga kami. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang kapuno sa kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, ania kami aron pagdaig sa imong kaayo, diha sa pangama ni San Vicente de Paul, imong pari, dawata ang among pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, dining among mga gasa, piman sa mugma, sa bukaw santusa. Kining panog, kining bino, kinama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, kung asamong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa pagsaulog sa mga misteryo, si San Vicente imong gitugahan nga magsunod sa iyang gisaulog. Itugot nga pinaagi ni ining Eucharistia, mahimo usab kami nga halad nga takos madawat nimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente de Paul, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Vicente de Paul ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man tangging harian ang gahumugang himayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipangulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, kapung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini, sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini, sa akong handumanan. Niining langit nung kalanon, hidawat sa kabus. Ang saad nga way kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Human kami mabusog sa mga langitnong sakramento, itugot nga aron pagsunod sa imong anak nga nagwali sa mga kabus, madasig unta kami sa mga panigingnan ni San Vicente de Paul
ug matabangan sa iyang mga pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan, o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga katagbawan, divine satisfaction. Unya mahitabo ra ni kung mapaubsanon ta niya og mapaubsanon ta mupaambit gid ta sa tanan ngadto sa uban sama sa gibuhat ni San Vicente de Paul. So update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance Slots ang nahalin as of yesterday, September 26, ning abot na og 21,441 slots. Pakpak. 8,059 slots na lang ang nahibilin gikan sa 29,500. Nya karong pizza 30 ato na ning i-close ang pagpamaligya. Ug naapay mahibilin mubalik tag pamaligya ani inig ka November siguro. Haron matiwas gyud. Ana kung naay mahibilin. Pero mas may saghot don karon dayon. So tagaan ta lamog sa mari before ma-close ning niya. Niining maong mga slots. Ang katulang bang mga shacking ba o mga gipamalit na ay mga ang nipalit og 100 slots nga kanang usa ra gyud kapalit ba nga 100 slot dayon slots mga kuan tingali sila kabuok mga napo kabuok ang nipalit og 100 slots
naay usa nga 150 slots. Naasay usa nga 500 slots. Nya kadtong usa nga special kay ito nga iyang gidaghanon sa slot kay 2,000 slots ang gipalit. Usa ka buyer or donor nato. Nya magpaampo silang managtiayon kay ugma ika 25th anniversary sa ilang kasal. Kaning nipalit og 2,000 slots. Mura mamugwa malipay. Di mo motoo. Nya usa sa ilag yung nindot kayong na experience aning ilang pagkamanggihatagon, daghan kay silag problemang ni dasmag nila pero wa gyud matayog ang ilang pagtuo. Hastagod sa ilang business kanang ang ilang trusted person muunay pagyog hudas nila, ang ila lang yapong treatment murag gyud kanang pangginoo gyud ba, di gyud sila masuko ana maningkamot gyud sila nga matabangan nga makakita Ginoo kanang tawhana bisag pila na ka millions ang nausik tungod anang iyang kabuang. Kana bang ingon ana sila ka persevering nga mo paambit sa Ginoo ngadto sa uban, og mahibaw mo sa ilang problema makaingon gyud mo ako pa ana di nako undang ko una akong giingon kaganiha kinsa tong mopalit og tag 1,000 slots wa na jud kay kasakit kay hastang imong kasakit hastang imong mga problema mahimong tuburan sa imong katagbawan og kalig-on, mahimong encounter dimos Ginoo. Ay dugay-dugay naman pud mi aning suod aning ning palit og 2,000 slots ug nakakita jud ko sa journey nila sa ilang panagtiayon. Naggrabe gyud ang ilang giagian gisagubang pero wa gyud matayog, mura sila og balay ba nagitukod sa bato matud pa ni Kristo, bisag gidamagan sa baha og bagyo wa gyud matun-as tungod sa ilang pagkagrabe gyud ka manggihatagon sa mga grasya ni nagihatag sa Ginoo nila. So atong iyampo ha, ugma ang ilang kuan yag naay mamalit sag tag 1,000 nga kinahanglan tag 8 ra gyud ka buok 1,000 ka slots ang mopalit tagbaon gyud mo sa Ginoo, pero guay mo palit tagbaw naman tandaan ang Ginoo manaa kaninyo Maanaw sab kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.